Sana hindi siya at sangkot din nga kuan. Pag-love lang gyapon sa usag-usa. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Naman ang away pero kuan gyapon nga. May lang gyapon sa sangkot. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Bigos Flower Shop, delivering happiness. Sir, may gabi eh. Namo sila namo gigipahatod diri sir. Ikaw bigos. Balag ulan. Lawan daw ka ng bigos sir. Sugot mo ang tawa. Gipasundo ko sir kay namay nagulat to sa inasal god bigos. Oh, kamunduan ni ma'am. Alin sa sir? Ayun lang munduha. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. With you I see forever oh so clearly. Surprise! Happy anniversary! Bro, giulan jud. Ay matanda na. Ay. Sana di tayo Sir, ihatag sa imong asawa. Oy, nilang man si ma'am. Happy anniversary! So, ma'am, sir, maayong gabi o happy anniversary sa inyong duha. Magpaila-ila day mi. Ako na si MM and kani si Abby. We are from AM Bigos Flower Shop. So, nami diri karon para maki-celebrate sa inyong anniversary. Pinaagi aning sorpresa. So, kabalo naman siguro mo kinsay gahatag, no? Duha man kong nasa abroad. Kinsa ka sa ilaha? Murag silang duha. Silang duha. So, na sila yung mensahe. Basahon ako ha. So, anak sila. Happy 33rd wedding anniversary, ma and pa. Proud kaayo mi kay kamo amo ang mama o papa. Gimingaw na kaayo mi nini. Ma'am, naka-message sa ilahang duha. Ami ani sa inyo mga dapat. Love lang sa tanan. Yes, so ikaw sir, message mo sa inyong asawa sir. Bisita niya, sana hindi siya magsawa sa akin. Ito lang? Kala. Ikaw ma'am? Oh, kanang akong pasiyahan at sangkot din nga kuan kanang pag-love lang gyapon sa usag-usa. Naman ang away pero kuan gyapon ba kuan gyapon nga kuan gyapon may lang gyapon sa sangkot. Message niyo sa inyong anak. Kuan salamat tayo sa ilang pag-ipot sa amo akaron sa amo ang 33rd anniversary namo sa ilang papa. Salamat sa ilang duha. Mahal kay nato sila. Basta tayo sa mo. Okay? Araso? Nawalay kiss dira. Kiss nan. Yehey! Happy anniversary! Oh, picture sa. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon